Yan lo ay tangbal hadi sa atin. Mango. Hindi ta. Low itu biar low itu ta. Wow. Wow. Game này tận Tika apa hot nang ke. hồi du cái mùi bên hè ở bên nu Mr. Mango dan got nu on ka bol ni Ti job di ha. Iki ya di ta. tak we ham tat Hi. Happy birthday. ai hồi du Ano niya po? đừng ngồi tài pelan pelan Yan lo ay tangbal hadi sa atin. Mango. Hindi ta. Low itu biar low itu ta. wow wow ah Nalambot lang. thằng mà wow ah ngomong tự ngomong Nalambot pa. uống sẵn mà đầm sót mà hen Nalambot pa. tỏ hen ini ini dingin Apa bisin? ini dingin kelabian Jam ka gani ito. Hmm. Yum, yum. Wah. Wow, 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 wow. Wah. Wah. Wala kita. Wah. Tingnan niya tayo. Ike anay limpen, tabangan isit nga. Tabangan kaya kaya anay tiktok tempong yun. Kaya anay ti siya lalin talo isit nga. Isit kung siya ang sinulaw to, tabaki. Nadi